Mga higala, Pebrero na usab. Hapit ng kasaulogan sa Valentine's Day. Andam na ba ka sa pagsaulog niini? Kung wala pa ka kaandam, maayo. Kung ikaw nakaplano na, paminawi usa kini nga mensahe. Daghang mga Kristohanon karon ang nagatuo nga kinahanglan sa ulogon ng Valentine's Day. Kinsa ba diay ang dili mosaulog niini? Dili ba mahitungod kini sa gugma? O ang Bibliya naghisgot nga si Yahweh mao ang Dios sa gugma? Nining episode, akong ipakita kaninyo ang tulong ka mga dili-malalis nga rason nganong dili angay saulogon sa usa ka tinuod nga Kristohanon ang Valentine's Day. Ang Valentine's Day usa ka pinakapopular nga kasaulogan sa tibuok kalibutan. Kadaghanan nagasaulog niini. Apan pipila lamang ang nahibalo sa tinuod nga istorya mahitungod niini nga piyesta. Nahibalo pa mo nga ang usa ka tinuod nga Kristohanon wala nagasaulog sa Valentine's Day? Nahibalo ba mo nga si Kristo wala naghisgot ug nagtudlo sa pagsaulog niini? O kung si Kristo wala nagtudlo niini, ang iyang mga apostoles wala usab nagsaulog niini. Nahibalo ba mo nga ang kasaulugan sa Valentine's Day dili makita sa mga pahina sa Bibliya? Kung ikaw nagapangitas ka matuuran o kung mas pinalabi nimo ang pagpahimuot sa Dios labaw sa pagsunod sa kung unsa ang popular o bani kami sa pagsusi sa kamatuuran mahitungod ni ini nga romantiko nga piyesta. Ani ang tulo ka mga rason ngano nga ang mga matuod nga Kristohanon dili angay mosaulog sa Valentine's Day. Una, ang Valentine's Day naggikan sa paggano nga kasaulogan. Adunay usa ka pagano nga piyesta nga ginganlang Lupercalia. Ginasaulog kini sa matag Pebrero 13 hangtod 15 dito sa Roma. Usa kini ka fertility rite nga ginasaulog sugod pa niadtong 3rd century BCE. Giyosa nila ang pagsaulog sa Lupercalia, ani ang ilang ginabuhat. Ang piyesta magsugod pinagi sa paghalad og kanding ug iro. Ang pag-ihaw ginabuhat sa usa ka pare nga gitawag nila nga Luperci. Pagkahuman patyon ang mananap, ang mga Luperci muadto sa altar o nagapahid sa ilang mga agtang sa dugo nga naggikan sa kutsilyo nga gigamit sa pag-ihaw. Pagkahuman niini, pagapahiran nila ang ilang agtang o mga balahibo nga gituslob sa gatas. Kinahanglan usab sila makatawa sa libog seremonyas. Pagkahuman niini, mukuha sila og mga tinabas nga panit sa hayop nga ilang gihalad o magdagandagan sila ng mga hubog o mga hubo samtang ginalapdusan nila ang mga babae nga ilang maagian. Usa kini ka simbolo sa fertility o ilang ginatuuhan nga ang babae nga malapdusan sa panit sa hayop mamahimong maliwaton o maanakon. Busa ang mga babae usab andam sa pagdawat sa paghampak sa tinabas nga panit sa hayop o ang uban kanila maghubo pagani aron dawaton ang panglapdos. Usa pa ka parte niini nga kasaulugan mao ang pagparis-paris sa babae ug lalaki. Ang lalaki mobunot sa pangalan sa mga babae gikan sa usa ka kalo o garapon. Ang babae nga iyang mabunot mahimong paris niya sa tibuok nga piyesta. Ug ang uban kanila magpabilin nga magparis sa dugay nga panahon hangtod nga sila magminyo. Kung kita matinuoron sa atong kaugalingon, atong makita nga binuang gayud kini nga mga seremonyas. Apan ngano man nga nahimo kining Kristiyano nga kasaulugan. Sa una, gidili kini sa simbahan Katoliko tungod lagi sa mga pagano nga seremonyas. Apan sa katapusan sa 5th century, gidawat na lang kini sa simbahan pinagi sa pagtugot ni Pope Gelasius I kay dili man mapugnan ang pagkapopular niini nga selebrasyon. Giilisan kini og pangalan og gihimo nga Saint Valentine's Day sa tuig 496 AD. Sugod niadto ang piyesta ginasaulog na sa matag Pebrero 14. Apan bisan human kini gihimo nga usa ka Kristiyano nga piyesta, ang mga simbolo sa karaang nga ritual sama sa kolor nga pula nga nagasimbolo sa dugo sa hayop nga hinalad o ang sa kolor nga puti gikan sa gatas nga simbolo sa pagkamaanakon nagpadayon gihapon hangtod sa karon apil ang mga sexual nga mga buluhaton sa mga magpares. Apan ngano nga Valentine's Day man ang bago nga pangalan niini o ngano nga sa Pebrero 14 man? Maayo ka na nga pangutana. Sumala sa popular nga sugilanon, adunay usa ka pare nga ginganlang Valentinas nga gipreso o gipugutan ang ulo niadtong Pebrero 14 sa 3rd century AD. Human siya nasakpan nga misupak sa sugo ni Emperor Claudius II nga dili mo kasal og mga batan-on nga magtiayon.
Ang pagsaulog sa Valentine's Day usa sa paagi sa paghinumdom o pagpasidungog sa pagkamartir ni ini nga pari. Sa paglabay sa panahon, gihimo nila kini nga piyesta ingon nga kasaulugan sa gugma. Dugang paniini, ginatuuhan usab sa mga katawhan niadtong panahon nga sa matag Pebrero 14 ang mga langgam nagsugod sa pagpangita og pares aron sa pagpadaghan sa ilang lahi. Nga mo hinungdan nganong nga mas nisamot ang romantiko ug sexual nga tema sa Valentine's Day. Busa unsa ang sinugdanan sa Valentine's Day? Pagano nga kasaulugan. Unsa man ang sulti sa Bibliya may tungod sa mga pagano nga kasaulugan. Moadto ta sa ikaduhang punto. Ang Dios nagadili sa pagsaulog sa bisan unsang pagano nga piyesta. Ang Bibliya naghisgot bahin niini. Sa Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 29 hangtod sa 32, sa diha nga pagalaglagon ni Yahweh nga imong Dios sa tubangan nimo ang mga nasod nga imong pag-adtuan aron sa paghingilin kanila o mahinginlan mo na sila o magapuyo ikaw sa yuta nila, magbantay ka nga dili mapabitik sa pagsunod kanila sa tapos sa malaglag sila gikan sa tubangan nimo o nga dili ka mangutana mga tungod sa ilang mga Dios nga magaingon unsaon niini mga nasod ang pag-alagad sa ilang mga Dios. Sa ingon usab niini ang akong pagkabuhaton. Dili ka magabuhat sa ingon niini kang Yahweh nga imong Dios kay ang tag sa kadulumtanan kang Yahweh nga iyang gikaligutgutan ilang gibuhat sa ilang mga Dios. Kay bisan ang ilang mga anak na lalaki o ang ilang mga anak na babae na nagsunog sila sa kalayo alang sa ilang mga Dios. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Sa Levitico 18, versikulo 1 hangtod sa 30, o si Yahweh misulti kang Moises nga nagaingon, sumulti ka sa mga sa Israel, o ipamulong kini kanila, ako si Yahweh nga imong Dios. Dili ka mo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Ehipto, diin magpuyo ka mo, o dili ka mo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Kanaan, nga didto ako magadala kaninyo. Dili usab kang managgawi sa ilang kabalauran. Ang akong mga tulumanon, pagabuhaton ninyo, o ang akong kabalauran, pagabantayan ninyo, nga magalakaw kamo niini. Ako mao si Yahweh nga inyong Dios. O gunya ang Dios nagpadayon pinagi sa paghisgot sa mga kailayan nga angay likayan, sama sa paghigilawas sa kabanay, pagpanapaw, homosexual nga kailayan, paghigilawas sa mga hayop, ug uban pa. Andam baka mutuman sa Dios? Kung ikaw matuod nga Kristohanon, imong pagkatumanon ang iyang mga gisugo kanimo. Ikatulo nga punto. Ang Valentine's Day nagatudlo sa sayop nga klase sa gugma. Ang Valentine's Day nagaaghat sa mga romantiko nga kaibog o immoralidad. Wala kini nagtudlo sa tinuod nga kahulugan sa gugma. Sa atong pagsusi sa kasaysayan ni nga kasaulugan, wala tay makita nga aplikasyon sa tinuod nga gugma. Hinoon, ana ang bastos ug malaway nga mga buluhaton sa kahilayan. Kini mga buluhaton ginadungtan gayud sa Dios. Ang karaan nga Roma wala ni sunod sa mga moral nga prinsipyo sa kinabuhi o kadaghanan sa ilang mga buhat makita gihapon sa karon bisan kung giilisan man nila ang pangalan sa mga pagano nga selebrasyon o gihimo kini nga Kristiyano. Tungod sa pagkamaterialistik sa kalibutan, wala na gitagad karon ang mga moral nga isyu. Hinoon, gipadaplin na lamang kini samtang gipalabi ang kwarta o mga kahilayan sa kinabuhi. Pananglitan, sa matag Valentine's Day, ang focus sa mga katauhan ana sa mga bulak, mga tsokolate, mga regalo o guban pa. Nining panahon usab musaka ang kita sa mga hotels o motels at ilang mga short time nga kwarto. Daghang mga batan-ong nakighilawas bisan kung wala pa sila gikasal. Og tungod niini, daghang mga babae ang nangamabdos sa dili oras. Og tungod kay wala sa plano, daghan usab ang nagabuhat og abortion aron itago ang ilang nabuhat nga sala. Ang uban nakatagamtam sa mga sexually transmitted diseases. Kining tanan resulta sa pagsaulog sa Valentine's Day. Sumala sa market research sa IBIS World, ang kita sa matag panahon sa Valentine's Day moabot og 18.6 bilyones dolyares niadtong 2017. Usab sumala sa Hallmark, ang gidaghanon sa Valentine's card nga nabaligya matag tuig moabot og 145 million. Busa ang Valentine's Day mao ang ikaduha nga pinakadako nga selebrasyon sa usa ka tuig.
Apan unsa ba diay ang dautan sa paghatag og tsokolate og card ngadto sa imong asawa o pares? Unsa may dautan sa pagpadala og love letter ngadto sa imong ginigugma? Unsa may dautan sa pagdala sa imong pares ngadto sa usa ka espesyal nga dinner? Dili ba ang Bibliya naghisgot mahitungod sa paghigugma ngadto sa isig katawo? Mga higala, ang gugma nga gitudlo sa Bibliya dili sama sa gugma nga atong makita sa matag Valentine's Day. Gitawag kini nga agape o sa atong lingwahe, Diyos noon nga gugma. Dili kani mao ang erotic o romantic nga gugma nga inubanan sa mga kalaway nga binuhatan sa Valentine's Day. Ang agape o Diyos noon nga gugma mao ang pinakalabaw nga klase sa gugma nga kahimutan sa Dios. Ang focus niini nga gugma ana sa pag-alagad ngadto sa isig katawo sama sa paghigugma sa kabana ngadto sa iyang asawa ug pamilya. Sa paghatag kanila sa ilang mga kinahanglanon, sa pagtabang kanila sa mga buluhaton sa balay, sama usab kini sa paghigugma sa usa ka asawa ngadto sa iyang bana, pinagi sa paghatag kani og respeto ug pagtagad. Dili kini sama sa paghigugma nga ginasaad sa lalaki ngadto sa babaye sa matag Valentine's Day nga iyang ipakita kuno pinagi sa pagdala sa iyang pares ngadto sa motel. Ang tinuod nga paghigugma mao ang pag-alagad o pagtabang sa atong isig katawo. Si Kristo nagtudlo bisan pagani sa paghigugma sa atong makaaway. Kung imong tanawon, kini nga klase sa gugma dili nato makita sa Valentine's Day. Sa Roma 3 kapitulo 8 atong mabasa, dili kamo mangutang sa bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay sa usa ug usa. Kay ang nahigugma sa iyang isig katawo nagtuman sa kasuguan. O niya si Pablo nagpadayon sa paghisgot sa mga kasuguan sa Dios, sa sugo batok sa pagpanapaw, pagpatay, pagpangawat, pagsaksig bakak, pagkaibog, ug uban pa. Sa ato pa, ang tinuod nga gugma dili nagabuhat og dautan ngadto sa iyang isig katawo. Sa katapusan mga higala, ang Valentine's Day dili iya sa Dios. Usa kini kadautan og sayop nga pagtulunan og kasaulogan tungod kay una, naggikan kini sa pagano nga piyesta. Ikaduha, nagasupak kini sa sugo sa Dios batok sa paglikay sa mga pagano nga kasaulogan. Ikatulo, nagatudlo kini sa sayop nga klase sa gugma. Mao kini ang tulo ka mga rason nganong kinahanglang likayan sa usa ka matuod nga Kristiyano ang pagsaulog sa Valentine's Day. Karon nga ato na kining nahibal-an, ana kanato ang pagpili. Kung kita motuman ba sa sugo sa Dios sa paglikay niini nga kasaulogan o dili. Hinaot nga inyong pilion ang sakto. Kung kini nga video nakatabang kaninyo, mamahimong i-share ninyo kini sa inyong mga higala basin sila usab makakat-on sa kamatuoran nga inyong nadunggan karon. Kung kamo adunay dugang pangutana, ipadangat kini kanamong pinagi sa pag-comment o pagpadala kanamo og private message. Among paninguhaon ang pagtubag sa inyong mga pangutana. Kini Sir Welcome Post og hagtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.